Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaygusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. You
Pagtuloy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon ang atong mga sala. Dadpon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan. Itadahil sa mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos ng inuhay, Diyos Amahan, magkakagaong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungkol sa iyong himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Ginoong Jesucristo, totong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, na nagawangtang sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, ikaw na galito sa tuo, sa Amahan, tawagan ang himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alam ko, O Jesucristo. Uwan sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Mag-ampo kita. O Diyos, maglipay unta kanunay ang imong katawhan. Human mabago ang iyang kabatanon sa kalag. Aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagop, magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong si Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro, uban sa napulog usa ka apostoles, ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudiyo, ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios nung buluhaton, sa matinaw gipadayag kaninyo, pinaagi sa mga milagro ug sa mga katingalahang butang.
ug mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Kamu mismo nasayod, niini nga dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot. Mitugyan kang Hesus nganha kaninyo, ug gipapatay ninyo siya sa mga makasasala pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios o giluwas, gikan sa gahom sa kamatayon. Kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon, mahitungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko. Kay ania man siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod niini, masaya ang akong kasing-kasing, ug ang akong mga pulong puno sa kalipay. Ug ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon, kay dili mubiyaan ang akong kalag didto sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buutan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi. O pinaagi sa imong pagpakiguban kanako, ako mapuno sa kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Bantay ako, O Diyos, kay nagadangup ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug ang akong kupa. Ikaw mao ang nagalig-on sa akong swerte. Daigon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabhion nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuong kamot, wala ako'y kabalakan. Busa ang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako usab nga lawas nagapabilin diha sa pagsalik. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag dito sa kahiladnan. Nitugot mo ng imong buutang alagad, mudangat sa pagkadunot. Tudluan mo ako sa dalan sa kinabuhi. Ang bug-os nga kalipay diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan diha sa imong tuong kamot.
hangtod sa kahangturan. Ginoo, tudluan mo kami sa dala sa kinabuhi. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios, nga maghukom sa tanang mga tao, sa walay pagpinig, sumala sa ilang binuhatan, tahura ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Kay nasayra ninyo, nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an o bili sama sa salapi o bulawan. Kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan, o gipadayag siya ni ining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw o nagpasidungog kaniya, aron ang inyong pagtuo o paglaom adto ninyo ibutang sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus. Mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya, apan wala sila makaila kaniya. Unya miingon si Jesus sa kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo og panagway, ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabua? Nangutana siya. Ang nahitabo kay Jesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta, o giila sa Dios o sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong o sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari o mga punuan
Mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon, o ginlansang nila siya sa krus. Naglawom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Ug pipila sa mga babayi nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan, apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Ug namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno sila pananawon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan, ug nakaplagan nila kini sumala gayod sa gisugilon sa mga babaye, apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta, dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas ni ining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? Ug gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan. Sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungora dool na sila sa balangay nga ilang adtuan, ug nagpasabot si Jesus nga damo padayon lang siya sa unahan, apan ginhawiran nila siya ug giingnan, anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon, mikuha siya sa pan o gipanalangin niya kini. Unya gipikas-pikas niya o gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya. Apan nanahaw siya, nag-inganay sila. Dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan dito sa dalan? Ug nanindog sila dayon ug namalik sa Jerusalem, diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom ug nag-ingon, tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duwa ka tawo ang nahitabo didto sa dalan, ug nga nakailan sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag sa tanan, ilabi na gayod sa mga masakiton, sa mga anaa sa ospital o anaa sa prisuhan o sa tanan nga nagafollow sa atuang TV Mass sa regional TV sa GMA. Happy Easter sa tanan. Karon sa ikatulong Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, no? Nalipay ako na ay kauban, no? Ang amo ang bag-ong orden nga deacon sa Society of St. Paul, no? Nalingkap mo tintawon siya sa pagbasa sa binisaya, no? Si Reverend Mark Puyong, no? Mga wa pa usa ka bulan na dinhi siya, no? Nabalhin sa amo ang community sa Society of St. Paul sa Cebu. So, no, kusog ang iyahang kasing-kasing murag parehas sa duwa ka disipulo sa atong ebanghelyo. Nagdilaab kaayo ang iyang kasing-kasing sa pagbasa sa maayong balita. Ang ebanghelyo karon, no,
ganahan gyud ko ani nga ebanghelyo, no? Murag kita usa ka paglakaw, usa ka pag diskubre og pagtukaw sa paghigugma sa Ginoo sa atuang tanan. Ano man, no? Nahibaw-an sa duwa ka disipulo tinun-an ni Kristo nga siya namatay og dili na siya makita sa lubnganan. The tomb is empty. Naglakaw sila sa Emmaus, padung sa Emmaus, no? Nang naguol, nasubo, daghan kaayoy pangutana. Apan, no, naa sila'y nakauban nga taho. Wala pa nila nakaila ang ato ang Ginoong Hesukristo. Nanuman kaha. Kay sa atong kinabuhi, mga igsuon, pag nagsubo kita, naguol kita, kanunay makabuta, makabulag, dili nato makita, manotice ang Ginoo. Kay bitaw na atay mga giagyan sa kinabuhi. Nasubo, nasuko, daghan pangutana, wondering. Mauna nga during the first encounter nga giubanan sila ni Kristo sa paglakaw, wala nila nakaila ang ato ang Ginoo. Apan, no? Sila mga tinun-an ni Kristo. They learn from Jesus. Mauna nga out of concern nga kini, no? Imagine wa pa nila nakaila ang atong Ginoo, ilahang gitagad, giimbita nga remain with us. Anhi kanamo kay gabi na. So out of concern sa kining taho nga wala pa nila kaila, diri ka kay gabi na basi na apay kuan mahitabo kanimo. Apan sa katong imbidasyon out of naigo gyud bitaw ang ilang kasing-kasing sa mga pulong sa pagwali sa atong Ginoong Hesukristo, mauna nga they are also driven to do good towards a brother. No? Ningon sila, remain with us. Tanawa. Because they are grounded sa pagkamaayo ni Kristo. They are grounded sa pagkamatuod, no? Sa ebanghelyo nga ilang nakatunan kay Kristo, katong Jesus broke the bread. During the breaking of the bread, nakaila sila nga kining nag-uban kanamo sa paglakaw kay ang nabuhi, ang nabanhaw nga Ginoo. Nag-abli ang ilang mga mata, nagdilaab ang ilang mga kasing-kasing. Nakahibaw sila nga sa panagtagbo, nakapanagtagbo nila ang Ginoong nga nabanhaw during the breaking of the bread. Mauna mga igsuon, no, nga nabanhaw si Kristo, dili pasabot, wa na siya. He made sure nga dili lang presensya, dili lang simbolo, apan ang tinuduod niya nga presensya nga makaila kita kaniya ug anaa siya sa atua sa Eucharistia. Dako ang koneksyon ni Jesus no, sa atong Ginoo sa misa, sa kining sakramento sa iyang lawas ug dugo. Every day, every Mass, we encounter Jesus, real presence of Jesus sa Eucharistia. Mauna nga kanunay, perminato, kauban, ug kilala ang makaluwas or nakaluwas nga sakripisyo sa Dios sa atuang tanan. Apan wala dito na human ang lakaw, ang journey sa duwa ka
tinun-an ni Kristo. No? Ningon sila, mulakaw kita, ug mupahayag. Nalipay sila. No? After they have realized nga si Kristo di ay ito nga nabanhaw, nawa naman si Kristo sa ilang pananawon. Apan, from fear, from sadness, from grieving, no, nausab. Excitement to proclaim that the good news is real. Nalipay sila sa pagbantala sa maayong balita. Ilahang giingon sa mga tinun-an, ubang tinun-an. No? Imagine the road to Emmaus. Nibalik sila paduong sa Jerusalem para pagpadayag sa maayong balita. The road that was for them kaganina, no? The road of sadness, the road of confusion, apa na usab. It became the road of happiness and joy. Nangin, dalan sa kalipay, kasadya ug pagmaya, kay nahibaw-an nila nga si Kristo na banhaw. Pasabot, nagdaog si Kristo sa kamatayon. Nalupig ni Kristo ang sala para kita pod na ay kinabuhing walay katapusan. Mauna kita gi-imbitar kita sa Ebanghelyo nga mangin Easter people. Parehas sa duwa ka tinun-an. Parehas kay Mary Magdalene, di ba? Same story. They were so sad. Naghilak ang ilang kasing-kasing, naguol nga mo ang maestro, ang amo ang higala, ang nagpili ka namo o nagkabig ka namo nga dili lang kami tunun-an, apan mga higala namatay, apan karon na banhaw. Nalipay, pareha sila nagdagan, nibalik, nagpamalita sa dakong kalipay nga dabanhaw ang Ginoo. That is the good news. Kana ang maayong balita. Mga igsuon, no? Ang ato ang Ebanghelyo karon nagpahinumdum kanato. Nagikan sa kasubo, paingon sa pakigtagbo. Nasubo sila. Pero Jesus encountered them on the road to Emmaus. Gikan sa pakigtagbo, paingon sa Eucharistia. It was through the breaking of the bread of Jesus na kaila sila nga kini ang amo ang higala, ang amo ang maestro, tinuod ang iyang giingon nga siya mo banhaw og lupigon niya ang sala ug kamatayon. Ug gikan sa Eucharistia unsa man paingon sa misyon. Paingon sa misyon sa pagpadayag, sa pagpakita sa atong kinabuhi nga nalipay kita, nga ang Ginoo na banhaw, nga kining maayong balita naluwas kita, o kining balita dapat madunggan sa uban nga dili pa, sarado pa ang mga dunggan, gahi pa ang mga kasing-kasing, nga tungod na banhaw ang Diyos, may kaluwasan, may kinabuhing walay katapusan. Everybody should hear and be proclaimers of this good news. Dili kita magpabilin nga naglingkod lang. Dili kita magpabilin nga nasubo lang. Nga daghanlay pangutana.
Dili nato tibigan si Jesus alang lang sa atuang kaugalingon. Mulakaw kita. Mupuhayag kita. Musaksi kita sa maayong balita. Ipadayag, ipakita nga kita katauhan sa Pasko sa pagabanhaw sa atong kinabuhi. Pagsaksi, nga ingon gani, kanunay paghuman sa misa, kanunay nga na-encounter or sa panagtagbo nato kay Kristo sa misa, lakaw o ipahibalo ang maayong balita sa Ginoo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos nga Amahan, mahagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, naging panamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o ginubong, may kunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga mahagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan, magampo kita ngadto sa Dios, ang Amahan sa atong nabanhawng Ginoo, si Jesucristo. Nga ang iyang pagabanhaw, mga hulugan alang kanato ug bag-ong kinabuhi diha sa pagtuo ug pagsalig sa iyang dakong kaluoy ug gugma. Muingon kita, maluluyong Amahan, dungga ang among pagampo. Nga siya nga milingkawas sa mga Israelita, gikan sa kaulipnan dito sa Ehipto. Maglingkawas usab sa iyang katawhan, gikan sa kaulipnan sa sala. Magampo kita. Nga ang simbahan maningkamot, nga mapaila si Kristo, ngadto sa kalibutan, nga tao alang sa uban, nga bidawat bisan sa mga sinalikway sa katalingban, magampo kita. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, makasabot sa kaligon, nga nagagikan sa pagpahiuyon o sa pagsunod sa mga laraw sa Dios, magampo kita. Nga ang atong nasod, ilabi na ang mga punuan niini, makaamgo nga sa atong pagtubo, ngadto sa kayusahan o sa kagawasan, mutubo sab kita, diha sa Kristohanong pagtuo, magampo kita. Nga imo untang isipon nga takos, og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Nga ang atong hayahay, nga kahimtang o kasiguruan, dili unta magpahimulag kanato, gikan sa mga panginahanglan sa nanag-antos, natong mga kaigsuunan, magampo kita. Han, sa among pagdawat sa maayong balita sa kabanhawan, ug among umaabot nga pagkinabuhi uban kanimo, mangayo usab kami nga imo kaming pasination sa mga bunga sa pagkabanhaw ni Kristo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ng ako ang inyong sakripisyo, dawa nga amahan, makagahom sa tanan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa malipayon nga simbahan, o gihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan, kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga amahan, Diyos nga tunhay ug mahagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon. Ug alang sa iyang katawhan, naablihan pag-usab ang mga ganhaan sa langit. Ang amugod nga kamatayon na tubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi na banhaw, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini, uban sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awid sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan kay kaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong handumon, kaugalingon gihanay, isipanong ginom nga atong pagkasaluhan, ang tuon siya ang tuon siya. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Diyos, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ni San Pablo Apostol, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo mahagahom nga amahan, diha sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitulo ni Jesucristo nga atong Ginoo. Pagdalay mo na
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niming panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pinag-igsoonay. Pero sa Diyos na nagawaka, sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Pero sa Diyos na nagawaka sa sala, sa kalibutan, kaloy kami. Pero sa Diyos na nagawaka, sa sala sa kalibutan, at agi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, sulunga nga maluyon ang imong lungsod, o gitugot nga ang gibag-o mo pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Orasyo imperata alang sa kalinaw o pakig-usa uban sa mga kabos. Tanan, langit nung amahan, magbubuhat sa tanan, ug tuburan sa tanang grasya. Niduol kami kanimo ning panahuna sa kalisdanan ang bulan. Samtang ang kalibutan nadatuban sa paghubot o pagsaka sa presyo sa lana. Among gibati ang bugat nga epekto niini sa among adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ilabi na sa mga kabos ug huyang. Hatagig dakong kailog ang mga labantos, aron makalakutay sila sa ilang mga kalisdanan, uban ang paglaon. Dasiga sa pagkamayatabon ang mga anaa sa maayong kahimtang, aron ikaambit nila ang ilang mga grasya
uban ang kaluoy. Atagig kaalam ang mga nangulo sa nasod, aron pilion nila ang kalinaw, inis guba. Makindalago imbis kapintas, kung tayo kan sa kanan, imbis kabalingong interes. Tuduy kami na mahinong matinibang tigaman sa inyong matangkatan. Nagamiton namo ang mga grasa o pantangan mga una. Nagkaya namo ang pag-usik kami sa usab. Ubanang gugma o kahiisa. Ligon na ang pagtuo sa among gugma o paduoy. Aron bisan sa panahon sa krisis, musalig kami nga dili moyaan ang imong kapahan. Kanamo, o ginaot na si Maria, Birhen sa Guadalupe, nag-ampo alang kanamo, aron maghari ang kalina o magpabilin ang paglaod sa katawhan. Gipangalan ni Amen. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaambo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug bendisyonan kamo sa mahagahom nga Dios, sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nahuman na ang misa, nakaw kamo sa pagidait ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.